Panginoon Diyos, ikaw magpapunas untuk sa namin kinabuhi. Ikaw magandang Panginoon Diyos sa pagod sa tibok na mga kinabuhi. O sa Lord ang kinisabi niyo. Ako kaya. Ano, hindi yung web. O kana lagi ka ni hayag lagi na kya. Hayag nun, Na? nagsipadul kay sa hayag, hindi kayo diri. Balente ito kasi hayag ka eh. Hang ate, uy. Yaw ang idi, uy. Mahapa. Tunghan na si, sama si Sandia to? Yung tagip. Itag niyo po sa pag-video niyo po. Surprise. Ano, mga gusto pa injection. Ay, rana na sa gabi po. Video niyo po. Pero tayo ba? Basta tibibig ko, tapos tibibig ko. Okay? Sinawan sa kanang kasi. Maglakaw ba yung kasi? Hindi ka kanin. Uy. Tanan. Ay. Baron. Ano ka na kita anak, hindi pa nato ah. Sige lang, may Ano man ang maipik na? Ha? sa lugar na to, Lin. Makay ko muna Kung ano, bukit. kanon good na. Kaya ay nabubog kanon. Yung ano mo to Kaya may kanon. kanon. Pareha rin mo kaya may pa. Kusog ka ini. Ah, kana. Yung ano to mo pibot, sunod ako na po. Kanang video yung gipaabot.
Wala? Ha? Ana? Okay, ayaw pa ulaw. Dala dire? Kisa may gibaran. Dala ko para pa siya pa din. Okay, salamat sa atong bisita karong gabi. Ang natin si brother. Okay, napapakaroon na karoon pa lang makain diri. O ayaw ka ulaw ha, ayaw ka ulaw. Isi! Isi! Ano matusok ng mata? Dili ka, study, dili. Study, dili, study. Yung kuha ng kuhan, sunod. Ya. Sige, study. Ayaw pag study ka mo. Dili mo nilala mo study. Ano? Hindi mo na ma-okay. Baka Ben? Dili ko. Ano man? Ay, naman na yung trabaho na ni ang anak ang dito. Ito? Tumiliwan gani ni mo gana? Ay, ang lubanan ni Bataan ni Smith. Hindi masunod. Dili yung sulatan. Kini. Ang gwapo mong style. Ano na lang yan, oh. Isi o! Mo ba ko sila nila di ako bilang si Betul? Ay. Lele. Ha? Hindi, pwede si Betul mo to. Lele, asa man iya bisa mo ka? Ito siya kay Basibelis. Eh, nagkuhan man na siya ganang kuhan. Itong nai... Bong, bong, yabis mo to, bong. Classmate niya. Bong. Hindi panghatod. Yan ang pre-buntis niya. Kaya nagkulor eh. Dako man ko ha. Bong. Yabis mo motor. Basibelis man. Bisitahan ba? Asa na yabi? Jadi naman mo tibilan na. Hindi. Ay, kumpiyansa Hindi ligay. na mo tibilan. Oo. Nakabuta lagi ni. Gotang mayo. Dati, bro, pagkabalong sila. Iya, makita. Ah. Agam. Na. Ano kay video lagi Bijon. Pada sa kon, ada man. TV. Pada sa TV. Kaita, tata. Usay wala, say ka na tanong. Ato ta, GS, ta, GS. Tauban ka? Uban man na ini. Uban ta. Ta. Lagi ni nilabay ni mo. B. Asa man? Dili makuha. Ang isa. Asa isa? Dai. Na. Ang iyang ipig mo rin spad lang ba? Maro mo black and white siya. Kana na sa TV bing kay mga na mo. Sama ba nagsakay lang motor nga di man mo anda na motor. Di ba na? Sige magparegandagan nga wala ni diabe. Dati ari sa bursa. Lawa. Yabi. Na oy, nay ba yung Wait oh. Hali, pa, katong tarong mo. Iyabot ba? Manikon dire mo sa Pilipinas. Nakatong iya kay bakan port naman tong iya ticket. Bilas kita naman yan ikuan. Nakay-googlain daw wala kay ako man din. Ayun na po. Ngit-ngit ang kayo. Ngit-ngit. Kita wala mo. Palihat. Di ay ni nga lala. Wag lagi may nahikuan. Hinga na sila nun. Hinga na ni Kim Japon. Sa ay dili man nakuha gani na tugay kog Japan. Ah, ina na po si. Kuan diri siguro. Sa di man pwede. Tawag daw iya. Bakan port naman iya ticket. Dato pa dalaga gyapon niya. Katong iya dili na to Dili sa dito gamiton. Oh, dili gamiton. Pag wala na niya, expire na iyang kuan dito, kontra ka mo di iyang i-renew dayon nga. Inyo na siya. Ingon bitaw duli. Dili man.
I believe that you have the Christ, the Son of God, who was to come into the world. Nagatuwa ako na ikaw si Kristo, ang anak sa Diyos, na maabot din sa kalimutan. O maukini ang ilang pagbukabildo, samtang sila nagapadayon niini. O sa liha na gipangita na niya, miingon si Martha, si Maria. When Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet, miyupo binuhod siya, and said, Jesus saw her weeping. Sa pagkadungog o sa pagkakita ni Jesus sa niya, minghila siya. He was deeply moved in spirit and troubled. Dito na sumubog na uol. Where have you laid him? Ingon ang Ginoo, asa man ninyo gigutom sila sa roho. Come. Wala akong mga igsoon ang akong mga kahibalo-kahibalo gabi o may gabi na sa ganan rice ka. Nga tayo pastor, ang akong kahibalo. Kaya natin pa rin ang posting sa Lunes hapon, anin yan eh. Anin ang hika. Ang ganda na yung prayer, sa walay na siya test, pagkain mo, pagkasama doon sa gabi. Praise God. Sa 150. Kung nalang isang libo lang, okay na siya. Magkakahuli na. Luwag-luwag din na kayo. Okay, magkapadayon na itong prayer meeting. Magkapadayon ang mga buluhatong diha sa pagbuhay ka Diyos. Yang pumili niyo, magmamalapuso ng mga pagkakaroon sa Davao. Mana mag-prepare po na from 27, 28, 29, 40 ang atong district convention. Ang Kristo, dahil kasi yung isos na, ang na ang mga tao ng simbahan. Hallelujah. O wala nila rin, atong pasalamatan atong buhay ng Diyos. Dog na kiss. Kusga, happy birthday. Kusga, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Palakpakan! Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Atlo po birthday ka gue. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
birthday to you. Oh, kanina Lakson, mga adik na rin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Wala din yung suga, bot? Wala yung suga? Alangan ko kanya kanta lula. Happy birthday, sige. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kita ba ko dia Happy birthday. Pangit ng game naman kay Tom. Piyo kasi na dad, si Lolo kasi. Happy birthday. yo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Namuray si dia bobot mengukat ang iyo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mas ga. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Yay! Blackback guys, blackback. Yay! Happy birthday to you. So nakis. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Puyo ka lang na silulukit. Uy, nakalimot na ko bibing. Sige lang. Balik tubig. Happy Kawasan na ulit tadi ay. Asan na yung David? Sunod na. Oh, ay, please, magtarong, Gis. Paglingkod, Gis. Tarong. Kanina ka kita Patyo na, bot, patyo na. Ang bago? Nali suga na, bot? Yeah. Ano na bukwan pa kayo? Bukwan ka? Ha? Ano yung gusto mo? Muray ka, kaya wala na magkita. Kaya rumipas na din. Karo. Wala mong bulat ko, ah. Portahan na lagi yan. Lemos nila ito nga mo. Isi! Namari suga na di ay. Makita na nila bata. Kanta na yun. Tuhan ni dog manit kaya yatag ni dog na rin. Kala. Dito na to. Dito na sa kabit na. Wala. Di pa rin dogs? Oo, palit ng daan. Mga dog lang buhok, di ba? Zay, buta ka tong frame? Pwede po ka ng color na kuha o ng screen na Kaman, wala Marius. yung batangan na yung kanang kuha, bears. Daro, alis mo. Ang pinto na kabalo, ano yung tirada? Pwede po, ibutan na ang frame niya, ano? Kakagawisa. Lili, kanaganing. Tumurag busay na mag-ambak ang tubig ba? Hindi na lang tali ang mabutan. Wala na ka na lang mga view. Wala rin yung na-record gapon kaya bot. Sipahan. Hindi mo po siya pa. Pwede mo dili sa daron. Wala na. Wala. Frame mo ito. Frame. Frame din siya pa. Wala. Nag-alta ito na. Kasagaran nila na sa kwan. Sa mga katoliko na. Oh. Kita Sa mga altar. Oo. Huwag ka visit to din na. Mga nag-altar. Hindi na. Ay nabutang nga. Iiwanan. Ha? Iiwanan.
Oh, bukan lah, dalam protokol pelanggaran. Friend gede siya, friend. Friend gitu aja ya. Kita lagi lah. Mga tinggi ulit kanina tayo so. Oh. Ya, mapait na sun. Mapait. Patrabawan ka. Ewan pa si Walker. Uy, karga. Yo kayo nga pagka-kuhan ba, no? Kiso. The stardust will fill in your house. They are river pressing you. The stardust is strengthening you. Masa na ito ipapalit? Ha? Live? Wala? Isi. Isi yuk. Kenta guys, kenta. Kenta ba? Mo. Ito na higno. Ah! Plak-plakan daya si Kisi. Dani sayo. Nakis Kisi. Kisi. Abangin din. Anak.
Indot po ganyan nga. Taon. Lag! Lag! Gugag! You. Hmm? Pula kayo mong naong grammar ba? Ligong dagat. Ha? Stisa good. Stisa ata. Kiss! Nakuha na ba na simbahan ka liwa na parang? Napakita si ba dito? Sa art ko naggamit niya. Hindi kasi. Oo, ito nawala. Dasi ko na ito matato. Ay, katong nursing yan eh. Isa pa ni Kuya. Ano man? Tawag mo siya magpara kadaogan. Ahaw, gaga. My mind goes back 16 years as I, as a 17-year-old atheist, I'm forever grateful to you, Jesus, that you can grateful to you. I'm forever grateful for the cross. I'm forever Jesus, I'm Okay lang ba kayo? He built the throne where he is enthroned and made king over this place. And lost in the glory cloud of the Lord's presence. I want you, Lord. I want you to sing. I want you to smell. Tegan ka dat sa lid. Hello. Day, at sa lang akong dala. Hilaw lagi. Begin to sing. Mapunig ito dito sa... A new song. A song that comes provider. Lin. Lin. Ito ba kayo birthday ko? Berapa kali isa ba kan? Dapat sudahan yung tagbot, no? Kapulahan ito Lin eh. Tara sila Lin-Lin, bot.
Alam mo, ayun siya. Hindi mo daw ba ni? Punta-punta niya. Ikaw ba ni Juan? Hindi ko pumukot eh. Kasi lang gusto niya pa sa makina. Mahal kaya itong paputol pa to. Ay, Juan, di ay gusto din. Ija ko abot na mo. Uman na na. Rugby boy. Alini deh no kayak rugby boy kan. Tulis dulu double. Udah depan. Jalan kayak pekuanan apa? Nah orang nilis kamu tuh. Ay, kali ako muna nang gusto sa classmate. Yan, ako ni anak-anak. Ito man siya haring na dito. Ito. Nah orang kamu tuh. Mapa mo po tanin. Ako ginansa ko kay ikaw dito yung kamay. Sa classmate, di mo ako sa nakaunon. Kani dami kayo, di ba? Ako lagi ginansa. Ang sama din siya gibula daw sa ni. Dili na igura eh. Sa kanang ada. Wow. Pahiyong kay. Ito ba? Ito yung dagwas Japan. Kuan, butilya nga. Tapos ang adlaw gadodo mo kanang kable kay asa rin nakita dito sa to. Sako sa puluta, dako ba kayo? Bisa sih. Sila dun duha dun ninyo sila. Mahal. Tapos ko dili. Tapos mahal na sila. Tulog na po.
Ay, ano man? Naman sila tiilabi. Ha? Balik lang ka, Tere. Ah, yawang kisi eh. Ha? Au! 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 Oh, dug na, dug. Ha? Oh. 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 Ito manakis, TV. TV. Sige na, kiss. Sige na ba, syatan, manipapa. Sige na ba, oh, draw. Smile, oh. Sige na, oh, draw. Oh, kiss. Sige na ba? Kiss. Easy. Sige na ba, kay syatan ni Papa. Sige na. Oh, go.
Ay, ayaw, ayaw. Ay, lagi kita sa lagi ko. Gumahalan ka ito ba? Gumahalan ka. Gumahalan na ka dyan. Ikut yan sa ato, kaya bunahalan ka ato ba? Magdadris, magdadris. Bunahalan ka? Ha? Awak kisah na kis takin ko yun. Narakin ko yun. Balikan o ulo. Robot. Kami na late Kristo. Look in your eyes. Abanti kit, abanti. Banti, abanti kis. That's why I love you, Jesus. That's you, that's my soul. Let me start all over again. That's why I sing. Di atas apa dan B? Indra. Kanan. Kahitom na lang, magkahitom na lang. Ibungot na, iyak Jin. Jin, oh. Silulong gamay, o silulong dako. Violeta sa bukid. Nubalik to siya karong kay. Bakit kita kay lulong gamay. Sayaw kisi! Si lulong dako, si lulong gamay, si lulong dako, umasulag mo gitlog. Yan o. Ano? Start. Daplin. Ay, bislita na. Ano? Kini, kini. Loh. Bro, bisi. Lang siga na yung atras no, wala din yung siga ang atras. Siga na rin no.
Ini sa kuwala, pag-charge siguro sa battery. Bikin siguro. Ah, berikan ka po niya. Tulak. Tulak. Asap. Ay. Tulak ka na. Ditulak. Ayo guys. Ah, gila pa. Maramo. Gila ka punta pagkatulakan, maramo gila paro. Kiss, ayo kiss. Pandaro lang. Ay, saki. Sa'yo pumunta. Sinulong ka ba? Dalam pa rin kag-tape ya? Ha? Ay, Sorry, belum situ. Nilo na ba? Jangan. Silulong bunguton siya gitlong siya akong akabo na ako'y malulungan. diet mo pa po. Diet. Wala man ang puri. Ikaw rin nakawatel. Uy, anak. Ibango na siya, oh. Ganun bata.